Gilusad na ang countdown alang sa formal nga pagsugod sa kasaulugan sa 500 years of quincentennial celebration sa kadaugan sa Mactan. Grandioso nga selebrasyon gihimo sa lain-laing bahin sa nasod. Ang report ni Nico Serino. Magkahuluganon ang paglawig sa kadagatan sa Mactan sa mga replika sa makasaysayanon nga balangay nga susama sa gigamit sa pre-colonial period. Sa Mactan Shrine, mainiton nga gisugat sa mga local officials ang mga misalmot sa Balangay Expedition Team. May nag-ungo nga balaod nun nga ilhon ang balangay nga national boat sa nasod. Before the Spaniards arrived in 1521, our boat building tradition is already very active. Gigamit sab ang kahigayunan aron mapalambo ang paghigugma sa nasod sama nini usa ka grupo nga miapod-apod og mga flags ug libro kabahin sa kasaysayan sa balangay. Pagkagabi gihimo ang grandioso nga launching sa 500 days to 500 years celebration. Gusto sa gobyerno inclusive ang selebrasyon sa 2021 o Filipino-centered. Ang launching dungan nga gihimo sa Manila ug Davao City. Simultaneous sab nga gisugan ang lain-laing mga historical sites sa Pilipinas. The defeat of foreign intervention under the leadership of Lapu-Lapu in the Battle of Mactan. These events are linked to our identity as Filipinos. We, the people of Lapu-Lapu City, are honored to host and play a major part of this once-in-a-lifetime celebration. Agi og pagpakita sa mabulukong kasaysayan sa nasod, usa ka play nga gitawag og Mangayaw ang gipasundayag. Gipakita ang kinabuhi sa ato mga katigulangan kaniadto, sibilisasyon ug kaagi sa wa pa nasakop sa mga langyaw. Makapahingangha ang effect sa play inubanan sa talento sa mga partisipante. Uban ni Rinante Quiñones, Nico Sereno, Balitang Bisdak.